ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Hinautunta ang Diyos sa paglaom, naghatag kanato sa kahimpitan, sa kalinaw. Mga igsuon, nagatuo kita nga ang bugkos sa pagkahinigalaay o pagkabinatiay, nga nagiusa kanato dili matapos diha sa kamatayon. Uban sa pagsalig nato sa Dios nga sa kanunay nagpahinumdum sa atong mga maayong buhat o nagapasaylo sa atong mga sala. Mag-ampo kita karon alang sa atong igsuon kang Tatay Idi nga di miuna na kanato. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, maghinulsol una kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Diyos nga magagagahom sa tanan, o ganito mga igsoon, kay nakalapas na kukuyaw, sa una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Pusa nangamuyo ako sa Santa Maria Kanunay Birhen, sa tanan manghelo santos. O kaninyong soon, aron inyo akong iampo sa Ginoo atong Dios. Tuig-anon ta kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, ug pasayloon ang atong mga sala, ug nakita kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo nga among Dios, ang kamatayon sa mong igsuon kang nung ididaanoy, nagpadayag sa kamatuoran, kung unsa kamubo ang among kinabuhi ining kalibutan. Apan alang niadtong nagtuos sa imong gugma, ang kamatayon dili matapos, imo hinungdan sa panagbulag sa pagkayusa mo kanamo. Aniya kami nahiusa sa pagtuo paglaom, isip mga sumusunod sa imong anak. Ipadangat kanamo ang kahayag sa pagkabanhaw ni Kristo ining panahon sa pagsulay o pagbangutan, samtang nagaampo kami alang sa mong igsuon nga sinungiti daanon ug sa tanan nga nahigugma kaniya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog panglikod ug atong kamalandungan ng mga pagbasa. Kinudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Kay nasayod kita nga inikatunas na niining atong yutanong puloy-anan nga mao ang atong lawas, hatagan kita sa Dios ug puloy-anan dito sa langit, usa ka puloy-anan nga walay katapusan ug siya gayon ang nagbuhat. Busa kanunay kitang masaligon kaayo, nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamayo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang mapahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto.
kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. Sumala sa iyang nabuhat, maayo o dawtan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. sa akong kalisan, walay tawo nga kasaligan, bililan sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang puutang mga alagad. O Ginoo, imo akong nga alagad, imong gilugi ang akong mga talikala.
palihog manidog alang sa pagdaig sa Ebanghelyo. Tinutlo gikan sa balang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayamon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon siyang mga tinunan, ayaw kamo kaguol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak. O muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan ni Eden. O kung atoa na ako dito, o makandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako, o kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, atoa usab kamo. Naibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami may balo kung asa ka paingon. Busa unsaon man namong pagkatultol sa dalan. Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa mahan kun dili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog manglingkod. Usbo na ko no, daghang kayong salamat sa higayon nga diin o lagi akong gipasiuna ganina dili magidyon ta sa mong grupo dili gidyon ta nga magbuhat pa mig quiz pero sa sitwasyon nga diin basig mahitabo na pud sa una ba nga naay marag something. So di na lang kanon kay nahitabo naman to. So at least naguli gyapon ang may relasyon kay importante mo gid kay na. So moto gingon ako ganina nga di pareha sa una. 1-2 minute do mananghit sa kuan nga ay ani lagi kaning inani nga sitwasyon mo Bible. So karon kay namang gyud ang kami gignan gid mi sa pag-undergo na mo og mga meeting. Tingnan gid mi nga dili na gid mi mo adto kung dili naay mo request o mananghid nga di magpa-Bible. So wan gud kayo ta kanang murag sakit kay sa akong buot ba kay kung ato lagong wanon wala magi untay problema pero galing kay doon na magi area dito ra ka puto. So tuon na lang kita kay basig kita na po'y masanksyonan ana ba. So muna nga sa taga Bible lakwan ni sigasa mi dapit request gina siya kasi mingon ta bang grabe silang kasila ko adto man sila dito pero mo na gitong gingon ako basta dunay request na mo with courtesy food sa naitungdan ug asa dapit okay ana kay isud kay ba bisag tas kidapawan ya paabot dito sa pura-paroko na to di perting lisura kabag kasila ko buot ba o dili na area. So muna mo gidipinsaan. So dito na ginahinay mi og kuan nga diin ug naay mo request kana dili gid mi mo balipat. Gani sagasa mi nabot kana requested gina sila tanan. Diin nagpahibalo ko dito nga kami ang mo serve. So kana ang dagan kay kasi na po may ubos kay lagi pili-pili na mo wala mi ana. Kay kung sa mo alang sitwasyon walay problema bisag asa. Kay kini atuwa tabang man sa pagampo kung diin sa mga nahitungdan kadiin atong ikuan ba nga bangutan gud isod kayo walay mga tawo nga o tabang sa ilahang gibati nga kaguol. So usbon ako daghang salamat no sa gayon kadiin kami pod yatagan na pud og gayon kadiin mohatag pod og mensahe
So siguro kung atong tan-awon ang kinabuhi ni anong idi, so daghan kay ang gitabangan. Kay bisag asa ni noon kay ni si gani among chairman si John Sir John yung sa Suspri. Siya nga bring ay ito amo sa Bohol siya karon. Uban unta siya. Kay mo lagi to po diya gi-share sa kuha diin si kung idi pa nga sa Pasko pa kay ni kana bitaw sa pagtabang bitaw sa mga nanginahanglan. Muna ay pinaka-importante. Ano kung nay mo duol niya din di pag isa mo palipad sa katong naglain niyang lawas. Muhatag yapon sa iyahang talento, mo share siyang talento. So nindot kayo kung atong tan-aw nini. So kung sa tawhanon, natural man gyud magitay mga tagsa-tagsa nga mga kinaiya. So ang pamilya ni nahibalo gyud ug unsa pod ang kinaiya ilang amahan. Pero nakasiguro ko umikan sa akong pag tan-aw lang sa pag-abot na ko dinhi, dili gini ka boss siguro nga saba ba. Upan man ato sa buhi pa siya. So nindot kayo nga murag mo atong sumbanan diya sa tong kinabuhi nga unsa to iyang nga mga maayong buhat. Kung tanaw na to, isa ka mo lagi. Kung tanaw na to, pulo atong maayo, isa ka sipyat, iris na to ang pulo. Isa lang ka sipyat. Pero ta dili tanaw na ang pagdaba. Kaya Ginoo, wala nagtanaw niya na. Nga, daghang kag nahimo niya, isa ka sipyat mo na nga, di na ka makaangkon. No. O judge dito sa atong isikataw. Pero atong hinumduman, kaya ang Ginoo andam nag-prepare siya sa tuwa sa atong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan dito sa langit, pero naay qualification. Tuo gigwa na kay kung mo apply tag trabaho, tanawon na natong kuan, bayudita o resume. Unsa ang imong status sa imong kinabuhi ug unsa ka. Kay kung naay makuanan sa wala gibutang sa resume pero naay mga something nga ginahimo nga dili mayo, abulgar man ang kadugayan, sama pud niya na ang Ginoo bisag diri mingunta sa atong kaugalingon wala mo ko naghimo nya ang subong ra ba sa Ginoo nga mukuan niya walagad ta kaniya kay na mabasa man nato na sa lain kong mga basahon walagad ta kaniya mukahin ta kay nagaingon diya sa atong unang pagbasa nga bisag unsa atong hinimuan dinhi sa kalibutan nagi segregation na agyot kay unsa ang atong nagigid sa katapusan ingon dito nga kumanta sa Ginoo bis atong nahimo dinhi sa kalibutan maayo man og dautan. Subot pa sabot nga dinhi pa lang sa kalibutan unta mahimo unta nato ang kanang pasalig sa Ginoo o isugo sa Ginoo kanato. Unta maghimo ta alang siyang kalipay dili ka maghimo og kanang supak sa kabubuton. Kapag di man kalikayan ug gingon ako ganina nga kung di man kalikayan ngay tagpasaylo. Pinaka-importante na. Nagingon po sa itong Ebanghelyo ni San Juan nga tagaan taglawak sa Ginoo. Andaman ta niya doon, daan niya dito. Nya guman makaandam na siya, mubalik sa dinhi aron kuhaon ta. Una ni. So sinong idi? So ikuha sa Ginoo. Yandaman og dapit. Alang sa mga tao nga nagkinabuhi nga matarong. So dako kay tago responsibilidad nga mga buhi pa nga unta dinhi pa lang sa kalibutan ato na ginahinay ug ambit ang gingharian sa langit. Gi-prepare ba kay sahay mingon lagi ta sa tong kaugalingon nga unya na ko mag-prepare himsog pa man ko pero mga kaigsunan natong hinumduman ang kamatayon way gipili. At gulang man ka mabata man ka. Ya paano pa man ka mag-prepare? Kung isa lang ka pamilok pa, wala lang. Hindi na ginatong hibalaan ng kamatayon. So, una, i-challenge ta karon nga unta. Nahinay ta, manghandam sa tong kaugalingon. Kay basig, o sa kanta pa, basig pasirhan ta dito sa langit. Kay lagi, ulahin na ta, nag-prepare sa ato lawak. Nag-prepare sa tong kaugalingon nga makangkon sa luna na kitaganan. Uusbon kitang tanan, yandaman sa Ginoo ni ana. Apan doon na lay qualification kon asa kon unsa asa sa padulong. So nindot o di magid kalikayan nga manginabuhi ta. Busy kay panginawi apan mugahin tag panahon. Alang kaniya.
Kikitigaan tagpito kadlaw ang kapito kadlaw diha pagahit sa pagpasalamat sa pagdahig kaniya nga diin hinsog pa ta maipataglawas o makahimo pa ta kung unsa nga atong himuon dinhi sa kalibutan. So kana atong pamalandungan kay gingon lagi nako sa kanta pa basig maulahi ta sa panahon nga pagkumanta sa Ginoo apan wala na kay kinabuhi. Kay kung sama nini kanong idi wala na may gahom patay naman taapan kita karon ng mga buhi pa kinahanglan na mag-prepare duyog sa atong mga pagampo nga unta makalahot tayo ta labi na gyud sa pag-prepare nato sa atong tagsa-tagsa ka mga luna dito sa langit. So hinaot paunta. Alang sa atong dugang pagpamalandong, maminaw ka kiningyan ng atong awit o atong pamalandungan ang mga lyrics ni Dagdagang salamat sa pagpaminaw, kalihog manindog. Ang makagagahong ngamahan atong Dios mibanhaw kang Kristo iyang anak gikan sa kamatayon. Uban sa tumang pagsalig atong pangayoon kaniya, ngayang luwason ang tanang katawhan. Buhi man o mga patay sa matagpagampo mingon kita,
Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kang nung idi daanoy kinsa diha sa bunyag gigasahan sa saan sa kinabuhing tunay nga siya pagadawaton nauban sa pundok sa mga santos sa langit. Ginoo sa imong kaluoy Ginoo dungga ang among pagampo. alang sa among mga igsoon nga mikaon sa lawas ni Kristo ang pan sa kinabuhi pagabanhawon sa katapusang adlaw. Ginoo sa imong kaluoy Ginoo dungga ang among pagampo. alang sa atong mga paryente ug mga kahigalaan nga mipanaw na niining kalibutan makadawat unta sa mga ganti nga gitagana alang sa mga mataron. Ginoo sa imong kaluoy Ginoo dungga ang among pagampo. alang sa tanang nangamatay diha sa paglaom nga sa pagbabanhaw nga sila makakita ug makasud-ong sa dagway sa Ginoo. Ginoo sa imong kaluoy Ginoo dungga ang among pagampo. alang sa pamilya ug mga kahigalaan sa atong igsoon nga si nung idi daanoy upayon sila sa atong Ginoo kinsa mihilak sa kamatayon sa iyang higala nga si Lazaro. Ginoo sa imong kaluoy Ginoo dungga ang among pagampo. alang kanatong tanan nga nag-ampo diha sa pagtuo magkatigom unta kita pag-usap dito sa gingharian sa atong amahan. Ginoo sa imong kaluoy Ginoo dungga ang among pagampo. Diha sa ilong, magampo kita alang sa atong personal nga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. O Dios ug dalangpanan ug kalig-on, imong ipatalighugan ang agulo sa imong katawhan tungod sa imong gugma. Dungga nga among mga pagampo nga mong gihalad alang sa mong igsuon kanong idi daanoy, amipanaw na. Senyor, amipanaw na, ugasi siya sa mga kasalanan ug gihatag kaniya ang katumanan sa kaluwasan. Idi among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon, magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Dini atong ipakita ang timaan sa atong panaginig sunay
Is, kalinaw. Palihog ang lingkod alang sa itong pagkulikta. Okay, yan na to sa pamilya. Basig na sila yung mga mensahe po. Aming hapon sa tanan, no? Pasalamat ko sa inyo sa silag. Okay, usbon ako no. Dagan kay salamat po sa pagbita. Muna atong inumduman nga requeston kay mo naging request mo digit yung palibad no. So nanginahanglan naging may request kay dili sa ingon nga nagkuan may kun dili nagtuman nami sa unsa ang protocol nga ginasunod sa amo ang taban. Okay. So nahinaot ko nga masabtan ko na nato. Sige, palihog manindog padayon ta. Magampo kita. Ginoong Hesus among manunubos, ibutan mo ang paghalag sa imong kaugalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nangalyo po kami kanimo. Upaya ang mga nalagsubo karon ug sa puanga diya sa imong mahigugmaong bukton ang among igsuon nga sinong-idi daanoy Senyor. Ka ikaw lamang ang santos ug ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, ibuksan mo alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhi. Ginoo, pasayloa sinong-idi daanoy Senyor. Iyang mga kasalanan. Kung ihatag kaniya ang kalipay, kahayag ug kalinaw diha sa imong maymayaong gingharian. Kini among gipangayog pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ug karon atong itugyan ang atong igsuon sa atong labaw nga makagagahon.
ulahan kadtong nangamatay diya sa Ginoo, papalayon unta sila gikan silang kahago ug maguban kanila ang ilang mga maayong binuhatan. Pahulay nga dayon ihatag sa atong igsuon o Ginoo nga atong tubag ug ang kahayag nga walay pagkapalong ipadan-ang kaniya. Upahulay unta siya nga malinawon kitang tanan. Amen. Hinaot nga iyang kalag ug ang kalag sa tanang nangamatay pinasikat sa kaluoy sa Dios mupahulay nga malinawon hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaot unta nga ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo manalangin ug muhupay kanato ug sa dakong kaagho mupahid sa matag luha sa atong mga mata. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na itong hiniusang pagampo alang kang nung ibidaanoy Senyor atong dadon ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.